Hello kakabsat! Ada iti nabuya to yung motibyang video iti TikTok sa DJ. Kursunada man wino pagugusto launa iti riknak nga tuladin with my darling. DJ apo ni darling ko ni nakatugaw yan ti trono. Tuladin tayo man kakabsat at hindi kastakit makaitid kini ken makaipaay iti liwliwa kada kayo amin. Sapay lang ko man kakabsat na magustuhanan nyo. Thank you very much. Let's go! Here we go! Basta palambutin lang ha. At palambutin lang ha. Magdang bibiglain kita. Basta palambutin lang. Let's medyo ba no? 1, 2. Basta imang minsan. 1, 2, 3. Mate! Mati ka namin! Nakutkuti palambutin lang kami. Baka na. Sige lang. Last. 1, 2, 4. Ay, madagrip to. Madagrip to. Huli ka! Nag-Christine. Adya, ito di ka no. Napanyandan timinda. Napanyandan timinda. Nalbas ka nagugasayin? Ay. Naparam na. Napanyandan timinda. Talaga nga. TikTok din ako mo. Nagmayat ko maan eh. Nagita. Pangkigtot ko mamana. Imbaon ko ni kumarik nga mga alati danong. Apa nagbayad mo ating ako Mare, payan mo. Nagbayad yung mga alati danong. Pwede makatagal ito kusina mi. Guray ka ma. Mare. Payan mo. Ay, okay ni na mo. Ano akong bromit ka? Okay na mo nakagala ka dito naman. Diyos ko, dyan makaangis eh. Ay, bromit ta. Okay ni na. Abay, kinalumog kita kikanin taas. Damdama tagitan. Okay nam kumare, la kayo kita yun manang yung elan eh, kalkalong, impaon ko nga mga latdanong. Sa balay no ubra na tuinin kita nyo ang kid-kid-kidan na dahil ginisa nga ko. Ginisa nga ugot ko. Okay na po Okay na. Hello guys, datoy tiya balay niya Madam Tonyang. Ti ubrain kayo kita apang tayo STBC-in pakialaman jay studio na. Let's go, Madam. STBC na yung titigan. Kasi na yung titigan na ito na makwasik. Ako matilian na. Kung naawag na rin, Mare. Portfolio sa moma.
Uy, sige, saglit lang to. Raise your right hand. Sige na ah. Walang ta nagadyasa. 49 lang ni Sorry. O sige, go. Kasi mo di imam. Adi kan nagit nga imagayam. Ibabam lang, ibabam lang. Kasta. Tata. Ati kan nawan, kunyari, mga laka iti buning. Ata kan nawan, mga laka iti buning. Kunyari, alain di buning. O, ay nalan di buning. Tagbatim aje. Tagbatim aje tingid mo. Katim di ulom. Sige ah, sige ah. Sige ah, kitanta lang. O, tagbatim, tagbatim. O, katim nag di ulom. Pidutim di ulom. Sige ah. Ayan. Tapos atang ulom, ikabil mo dyan ti imam. Sige garot. Next. Sige kasi mo lang. Ay batam atan, atakan nawan. Mga lakati flower. Mga lakati sabong. Kunyari ata di sabong. Paalain mo. Tapos angutim. Wait lang. Angutim. Ulit. Sige. Alam di flower. Ulit. Kita ito. Angutim. Ay, najiulom ka, de. Ay, najiulom. Asan ba yung ulo mo? Di, di may paangot. Dumbbell. 1 point.